para selfie. Selopen kaya tong punon. Punon o pagkaon, pagkaon nga lami cheyon. Kanon ug sudan, dagan pa jud suyot sa bag ni Bokyo. Puto ug sikwa, teletsyon nga umot. Bisan asa kamo ato, busog jud kaayo. Gisultihan nako siyang kol. Pagdala pud ug sudlanan, kay kung mahurot ang pagkaon, maulawan pa pagayo. Dili ta magmahay, dili ta magmahay, sa pista nga puno sa kalipay. Tara mamista na kita, cellphone punon ug pagkaon. Dili cellphone nga pang chat lang, pang karga ni ug kanon ug sudan. Tara mamista na kita, lingaw walay katapusan. Bisan unsa pa ang mahitabo, busog ug malipayon tatanan. Habot na sa baryo, sabana kaayo eds. Diskohan nag-alibog, jaw sa jaw na ang tanan. Akong cellphone bugat, puno na kaadyo. Adunay manok, adunay isa, adunay tamis nga homba. Nakita na ko siyang call, iyang cellphone puno pud kaadyo. Ingon siya maayo ni nga ideya call. Makakaon tabisan way kwarta, wala na'y problema, wala na'y kabalaka. Basta adunay pagkaon magpakabusog ta. Ubanan ta og katawa, istorya, istorya pa maoni ang tinuod nga kakatawan sa kabaryohan. Ayaw kabalaka kung walay signal, ang signal din he pagkaon og tagay sida. Ayaw pagmahay kung walay batere, ang kusog din he busik sa pista.